Ang atong tubag sa salmo, mga igsuon, nagkanayon nga, "Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala." Kani manggong sala, matud pa sa atong unang pagbasa, makauuwaw kayo. Mao na niingon si propeta sa tuning gasuwat sa unang pagbasa, Propeta Daniel, niingon siya, "Ginoo, nakasala mi nimo, nagpakauwaw mi, ang among mga hari, ang among mga pangulo, hasta pa gani ang ato mga katigulangan, nagpakauwaw pinaagi sa pagbuhat og sala." Nya kon ang Ginoo istrikto gyud kaayo, mga igsuon, og iya gyud tang ano bang ang iyang paghatag nato sa iyang pagpakigrelasyon o bisag kaning paghatag niya grasya nganhi nato, kung ibase sa atong mga sala, ambot angayan pa ba katang tagaag adlaw? Angayan pa ba kaha nga pasidlakon ang adlaw inig kabuntag, no? Kay mga buangon kay tas tanan, daghan kay tag mga saa nga wa nato makita or wa nato mapakita, kana bang dili makita sa atong isig katao, pero ang Dios nakakita huna-huna, pulong ug buhat. Nya nganong nihangyo man tas Ginoo nga ayaw kami tagda sumala sa among mga sala? Kay gipakita man sa Ginoo una ngadto sa katawhan sa Israel nga bisan pas ilang pagkamasupilon, bisan pagkapila sila nagsupak-supak sa Ginoo panahon pa adtong ilang pagsunod ni Moises, nakalabang sila sa Dagat nga Pula, pag-abot dito sa atbang, reklamo lang gyapon. Natagaan sila pagkaon adlaw o gabii, napay tubig nga mitubod dito sa desierto, dangtag mga pila ka tuig, reklamo lang gyapon. Niabot na sila sa yutang gisaad, napildi nila ang tanan nilang mga kaaway, pag-abot na dito, nagsimba na sa mga diyos-diyos. Gitagaag nindot kayong gingharian si Solomon gikan atong iyang papa nga si David, tagaan pagid siya kaalam nga purtig yung grabiha. Nag himo na sa noog sa laod si Solomon nga nanguyab o nangasawa na sad siya mga pagano ug nagsimba na siya sa mga diyos-diyos sa iyang mga pagano. Historically speaking, ingon ani gid ta hangtod karon. Gibe lingian na imong tupad, ing na napakaysa karon ana, nyag mayong isa naa press nimo, ing na dayon pakauwaw lang tas Ginoo ani. Wag mga baga kitag naong sukad pas una. Ang nakanindot kay ang Ginoo baga sad kaayo ang iyang gugma para nato. Nakaron unsaon man nato pagpahimos ani sang gugmas Ginoo? Ningon man ta, "Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala." Unsa man sa atong buhaton? Di sad nato tagdon ang atong isig katao sumala sa ilang mga sala. Kamong mga asawa, ayaw tagda ang inyong bana sumala sa ilang mga sala. Mausad ang mga bana, dili niya sigihagtagad ang iyang asawa sumala sa iyang sala. Kinaam sa niya sala ang asawa. Mga ginikanan, ayaw tagda ang mga anak sumala sa ilang mga sala. Kay kita ra ba, no? Ang atong ihimong brand sa usa ka tawo ang iyang sala, dili ang iyang maayo. Nanglitan ron na kay silingan nga ni graduate og engineering. Unya nagtrabaho as engineer, ni pasar as engineer. Unsa may mo itawagan niya? Engineer. Karon kay natintal man ang imong anak nga 12 anyos gi-rape man nga imo nang gikiha, na priso, unsa na may tawag nimo niya? Rapist, pedophilia, manyakis. Oh, mo na itaw nawa na to engineer, mga nindot man to engineer ana, nawa bisan gani pare, pare kanindot ana, father, father ana. Sus, kay nireklamo mang imong anak nga sakristan nga gimolestiya siya sa pare. Hala to ana, tawag na pare. Pari, payo, pari nga sa panatanan diha pedophilia, di na ka motawag niya as father. Mao na nay gitawag, gitagad na nimo siya sumala sa iyang sala. Unya matud pas Ginoo, pagmaluluy-on kamo aron kamo kaluy-an sa Amahan. Ang sukdanan nga inyong gamiton sa inyong isig katao, matud pa niya dinhi sa atong ebanghelyo, mao sad ang sukdanan nga akong gamiton kaninyo. Pagmanggihatagon kamo ug kamo paghahatagan, ibubo kutob sa inyong mahakgom. Matud pa diri, ibubo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Kanindot ana, no? Sa ato pa diay pulos ta sad-an, pero unsa atong buhaton? Gamito nato ang taksanan sa Ginoo, dili ang atong taksanan. O giunsa man ta pagtan-aw sa Ginoo? The more nga daghan tag sala, the more sad siyang muhatag nato og kaluoy og gugma. Ye, lingiyay mong tupad. Ikaduhang lingi, ingna siya, dili na ti katagdon isip makasasala. Sige na. Nga mingon siya, "Unsaon naman ko nimo? Ako na gyud kang patyon." Dili, ato na siyang higugmaon isip makasasala. Kita dinhi makasasala. Unsaon man? Magpinalitay tag slat. Kana ra. "Pader, palit kog slat." Mo ana sa ko, gikan man ni sa sad-an, no? Ana. Nya mingon sa tong usa, "Palit sa kog slat, pader." "Gikan man is nagpuyo-puyo." Ana. Nya karon kay nipalit man kag slat, nagpadayon man kas pagtabang sa simbahan. Nya naa man sa kay sala. Basin pa, ha? Basin pa. Ang Ginoo mohatag sad nimo og grasya na kanang imong sala imo na nang mahunong. Kanang imong sala malig-on ka nga di na ka madaan na. Ako naa sa ko'y akong paboritong sala. Tingali sa akong pagsigig palit og slat, kay mo palit man sa kog slat dinhi, tungod sa akong pagtan-aw sa simbahan, isip dapit diin akong mapakita ang akong gugma, basin ang ako sang sala nga sige na kong balik-balik, malig-on sa ko ani, kay bugti ni sa sige sa nakong balik-balik og buhat og maayo bisan pa man sa akong pagkamakasasala. Mao ni siya ang nindot kay natong matngonan, kay ang gugmas Ginoo, mga igsuon, mobuhos gina nato kon kita sad dili sad managana paghigugma sa atong isig kamakasasala. Manindog ta.